Mabuhay Balingasag! Aniya po kita karon sa atong episode kung asa atong i-feature ang mga nagkadayang produkto nga makita sa matag munisipyo sa probinsya sa Misamis Oriental. Ug alang sa atong episode karon, atong pagabisitahon ang lungsod sa Balingasag ug atong sutaon ang mga produkto nga gipasigarbo sa maong munisipyo. Mga ka-Miss Or, uban ko ninyo alang sa atong segment nga Tatak Miss Or. Ug karon atong makauban ang tourism officer sa Balingasag nga si Miss Cecil Galdo ug iya kitang ubanan aron sa pag-feature sa mga produkto nga Tatak Balingasag, Tatak Miss Or. Ma'am Cecil, good morning ma'am. Good morning, sir. So ma'am, unsa man nga product atong i-feature karon sa atong programa? Sa Balingasag, nagkalain nga produkto. So, una nato karon pag-aadtuan ang Linabo, Barangay Linabo sa Balingasag. Nga didto makita nato ang nagkalain-laing produkto, labi na ang among one town, one product. Nga gitawag nato cocoa sugar. Then moadto din kita sa Barangay Samay. Ngadto makita nato nagkalain-lain nga mga produkto nga ginama sa mga indigenous people. Nga didto makita nato ang ilang mga handicrafts ug uban pa nga mga coffee, mga rice nga ato dito sa ila karon. So moadto ta sa Barangay Linabo ug Barangay Samay. Alright, tara mga ka-Miss Or. So anata karon dinhi sa cocoa sugar plantation ug atong lantawon kung unsa ang naa sa sulod ug unsa ang mga makina nga gamiton aron sa pagproseso sa cocoa sugar. Tara, uban ko ninyo. So atong makauban karon si Miss Luisa Molo, ang usa sa mga producer sa cocoa sugar ug iyang i-explain sa atoa ang mga proseso sa paghimo og cocoa sugar. So ma'am, unsay first step aron sa paghimo og cocoa sugar? Una, mananggot ang mananggiti. Dayon hugasan ang mga galon. Pag abutan og mga 5 hours imo tong i-collect. Kolektahon nimo ang shop. Ibutang din nimo siya. Salaon din nimo ang tuba tungod kay na may mga tamaing anana. Mga buyog inana. Iadto din nimo sa machine. So mo kini siya ang machine ma'am nga atong gamiton. Tapos pagkahuman imong salaon na pod balik. Imo ding ipa kuaning mga machine nga mga stainless. Dayon imong evaporate kanang evaporation kanang kuan dito siya iintoson. Pagka mag-intos, ipa-under din nimo na mga kuan. Ang amog yung estimated sa among tuba sa 100 liters mukabot siya og 2 hours. Intos na siya. Tapos pag mag-intos imong kuan na yun sa magkuanan po ka sa lain nga machine. Para imong kanang iluto ra bitaw siya sir. Mapinis product na dayon. Ano ra siya? Ayun, so gikan kita ganina sa plantasyon sa cocoa sugar ug karon ato naging makita ang finished product nga mao kini mga ka-Miss Or no. So gikan kini siya sa raw material sa lube o ginama kini siya sa atong kooperatiba dinhi sa Linabo, Balingasag. Mga ka-Miss Or, dili malalis nga ang lungsod sa Balingasag abunda sa mga nagkadaiyang produkto. Ug karon atong i-feature ang mga produkto nga ginama sa citronella ug makauban gyapon nato karon si Dato aron iyang ipakita kung unsaon ang proseso sa paghimo og haplas gikan sa citronella. Una mo ni atong distillation sa citronella. Mo ni siya ang citronella. So sa di pa nimo siya i-process, inani siya. Tapos imo ni siyang isulod dire, butangan namo ni siya og kalayo dire. Sa dire siya, so mugawas ang dire siya ang separator dire ang iyang oil ug ang tubig ma-separate. So dire, so dunay mga time sa oras nga imong gamiton, aya siya mugawas ang kaniang iyang oil. Pag mahimo na siyang oil, so muna ni siya ang finished product sa oil na sa kaniang citronella. So ang iyang baho
Ayun mga kamisor, ato naging nasuroy ang malambuong lungsod sa Balingasag ug ato nakita ang ilang mga produkto nga gikasigarbo sa matag Balingasag nun. Og kauban nato karon ang tourism officer nga si Miss Cecil Galdo og si Dato Asapon nga nagsuroy kanatong karon sa atong episode nga ipakita gyud no ang mga gikasigarbo nga mga produkto sa lungsod sa Balingasag. Tungod kay ang tatak Balingasag nga produkto, tatak Bisor. Misamis Oriental.